Dalaygon ang Diyos, wala sungko. Ang Biblia nagsulti nga ating butang silakan. Hallelujah! Wala sungko nga kung unsa may madungog nato sa mensahe, atong tumanon, nga naman. Kay kini mao ang atong agianan paingon sa langit. Kung dili ka magtuman sa nasulat, igsuon na sa agtas dalan. Nga naman, ang dalan mao ang kamaturan muhatod kanimo sa kinabuhing dayon. Busa, kung unsay atong nadungog, unsay atong nabati, unsay atong nakita, umana na kay mao kana ang gipasabot sa Dios nga diha sa atong kinabuhi, makasiguro ka sa kaluwasan. Hallelujah! Kalaygon ng Dios. Unay sungko nga diha sa ato sa Hebrehanon nag-ingon. Dalaygon ang Dios. Hebrehanon, sige sulti. Hebrehanon 13, versikulo 17. Hallelujah. 13, versikulo 17. Nag-ingon siya dinhi sa versikulo 17. Dalaygon ang Dios. Yun siya, tahura ang inyong mga pangulo o tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay hupahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo o kini dili makatabang kaninyo. Delikado. Dili makatabang kaninyo. Kung dili man makatabang, delikado ito. Hallelujah. Mayon tak moingan ang Ginoo kini makatabang ninyo. Pero kay nag-ingon siya nga dili makatabang kaninyo. Dalaygon ang Diyos. Ang hulagway sa lagad sa Ginoo sa dihang kahuron, siya igsuon malipay sa pagbuhat, mas mudako pa, mutaas pa. Pero kung masubo ang alagad sa Ginoo nagingon dito, dili gyud makahatag kaninyo kaayuhan, dili. Kung dili man makahatag og kaayuhan, resulta diha sa paghusay kung sa kahayag. Dalaygon ang Dios. Mana igsoon ko kung sa may atong nadungog, atong buhat. Ano man? Atong buhat ko. Kay ang pulong ni mao kini ang kamatuoran. Mao kini ang nagsulti diha sa tong kinabuhi aron maluwas ta. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos. Dalaygon ang Diyos. Walay ko sa Lucas 16:2 nag-ingon. 16:2 sa Lucas. Ingon siya 16:2 sa Lucas. Busa yang gitawag ang piniyalan. O gingnan, unsa man kining akong nadungog. Mahitungod kanimo. At tagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukat karon dili ka na piniyanan. Maunay akong gikahadlokan igsuon. Wala mosulti gid ko kay na mahadlo ko o anak ko Ginoo. Dalaygon ang Diyos. Muna ang Diyos na sayod sa tanan. Walay natago sa tubangan sa Ginoo, kay bisan pa sa atong hunahuna natugkad na sa Diyos. Kanang atong hunahuna, kanang atong mga naa sa atong kasing-kasing, matud natugkad sa Ginoo. Ano man, bungod kay nahibalo siya dito sa imong
basura.